Malipayong nga hapon alang sa tanan nato nga mga kaigsunan, mga higala nga nagapakiguban sa atong daily discussion sa atong Sabbath School lesson. Karon nga hapon gituyo nato nga sayuhon ang pagdiscuss sa atong lesson kini tungod kay ang ato usab nga mga pangulo gikan sa mission, sa union ug sa uban pa nga mga level, doon na usab mga programa nga ginahimo matag Miyerkules, Biyernes ug labaw sa tanan sa tibok nga adlaw nga Sabado. So gusto nato nga i-tune in usab ang atong attention sa pagpaminaw sa mao nga mga butang. So karon nga gabi mga kaigsunan, nasayod ko nga gimingaw na gyud ta no sa personal nga pagpakig fellowship sa matag usa diha sa atong local nga mga churches. No, pipila na ka mga midweek prayer meeting ang atong na-miss nga wala na nato nahimo dito sa simbahan, vespers ug Sabbath gatherings o nga giuhaw na gyud ta sa presensya sa matag usa. Tungod kay musugot sa dili ang atong pagpaking fellowship sa matag usa, biblical man gyud pud mga kaigsunan nga maka boast kini no sa atong espirituhanon nga paglakaw uban sa Ginoo usab uban sa matag usa. Makahimo kita sa pagdinasigay pinaagi sa atong presensya ug pipila ka mga pagtambag no pulong sa pagpadasig. So karon nga gabi mga kaigsunan, sa dili pa nato sugdan ang atong lesson, ako mo hangyon alang sa usa ka pagampo. Gamana na mo nga Dios nini katakna sa gihapon og Dios among ginakalipay ang pagtawag kanimo ug paghangyo nga ikaw magahatag ka namo kaalam nga langit nun, tabangi kami nga masunod namo ang imo mga instructions aron nga kami usab magiyan sa hustugay nga dalan. Pasaylo kami sa among mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen. So ang uluhan sa atong lection karon nga hapon is sa Wednesday, April 22, reason. So sa gihapon ang reason, ang culture, experience, traditions usa kini sa mga sources o mga factors mga kaigsunan aron nga maka-come up kita og tinuod nga pagsabot sa theology o pagtuon dinha sa balang nga kasulatan. Pero mao lagi again no ginabalik-balik ni nato ang labaw sa tanan ang pulong gyud sa Ginoo mo'y pinaka-authoritative kini sila contributor lamang mga kaigsunan labi na ang mga positibo nga mga aspeto nga ginahatag niini. Ang rason sama sa uban nga mga factors nga atong gisgutan doon na po ni siya positive o negative nga contribution. Ang positibo mao nga ang rason mga kaigsunan ang pagpakigtuon no ang kaalam nga ginahatag sa Ginoo usa kini kagasa nga nagatabang nato aron nga kita maka-come up og maayo nga konklusyon. Usa kini kagasa nga magamit usab nato sa pagkumbinsi sa uban sa pagdawat sa kamatuoran gikan sa balang nga kasulatan. At the same time kung kini nga kaalam atong i-submit dina sa authority sa Ginoo o sa iyang balaan nga mga pulong, din mabatnan gyud nato mga kaigsunan ang langit nun nga kaalam o pag-iya. Okay? Kung imong tanawon ang pagsimba, it should not be driven by our emotion, di ba? Ang pagsimba nato kinalan pinagi sa espiritu o sa kamatuoran. Ginagamit nato ang atong una-una o ang atong pagrason. No dili nato una-unaon nga tungod kay murag hype ang atong pagbati mo nang naghunahuna ta nga okay nga pagsimba madawat gyud sa Ginoo kay grabe ko ka excited no, grabe ka charismatic ang nagadala sa worship service. No dili na mo pinakabasihanan mga kaigsunan kundi unsa ang kamatuoran pinagi sa mabutang nga gina-outline sa balang nga kasulatan ug usab sa atong pagpanabot. So ang dautan nga side sa reason mga kaigsunan kung kini bitang hunahunahon nato nga ang tanan kinahanglan sabto nato pinagi sa atong kaugalingon nga paghibalo. Ang mga butang nga paminaw nato dili mo fit in o dili mo pasa sa criteria niini nga mga kaalam gina-disregard o gina-discard nato isip non-essential o dili kamatuoran. Hinumduman nato sa balang nga kasulatan mga kaigsunan, dunay daghan nga mga tao nga naguna-una nga ang kaalam mao lamang ang pinaka-sole authority aron nga imong masabtan ang tinuod nga mga butang sa pagpangalagad sa Ginoo. Actually ginahisgutan po ni sa atong lesson no tungod kay para sa uban ang truth, ang kamatuoran kay dili man siya sensory, dili man nimo siya makita, dili po nimo siya masimhutan, dili nimo siya mahikap o nga kini nga mga butang mga kaigsunan no beyond sa realidad kuno, so dili siya angay nga dawaton. Kinahanglan i-fit in kini o mupasa kini base sa pagrason sa tawo. Actually very dangerous na no. Ingon pa po sa atong lesson, another view regards human reason as the chief source of knowledge and this is called rationalism. Tungod kay kung dili ko no ma-prove sa ilang criteria o nga dili siya logical, dili siya dapat nga dawaton. So actually dunay daghan nga mga attempts nga ginahimo nila labi na sa pag-scrutinize nila sa balang nga kasulatan. Para nila halimbawa no, ang story of creation, ang story sa usa ka supernatural birth sa Ginoo, conception pinaagi sa balang nga espiritu, ang sugilanon mahitungod sa iyang pagkabanhaw, bisan pa sa mga milagro nga iyang gihimo, dili ni masabtan sa human reasoning
ug tungod kay dili ni nila masabtan, dili ni nila o wala ni nila ginatuohan mga kaigsunan. And actually that is very dangerous. Hinumduman nato nga kita isip mga binuhat sa Ginoo sa diha nga nisulod ang sala sa kalibutan, dili lang ang atong espirituhanon ug ang atong pisikal nga lawas ang naapektuhan sa sala, bisan pa ang atong pangunahuna mga kaigsunan, very limited. No, pwede ta makasabot mahitungod sa mensahe sa Ginoo pero dili gyud nato makuha o masabtan ang kinatibukan nga pagka-Dios. So tungod kay duna say mga limitasyon mga kaigsunan, dili nato unaw-unaon nga kung unsay atong nasabtan, mao na gyud say absolute. Yes, dunay pipila ka mga eloquent, pipila ka mga maalamon nga mga tao, pipila ka mga expositors, no, nagasulat og daghan nga mga exegesis o nya nagahimo sa ilang kaugalingon nga mga opinion. Ginatawag ni nato sila nga mga opinionated. O nya kung imong tanawon, very convincing usab ang mga rasyonali nga ilang gipresenta ug naguna-una sila tungod kay dili man good ma-refute sa uban ang mga reasonings nga ilang ginahimo, naguna-una sila nga naa na sila sa sakto. Well, wala man ni nato dimin nga mga reasoning mga kaigsuonan, importante kini. Pero kung musumpaki na kini sa balang nga kasulatan, that is something mo question na ta sa atong una. Because after all, ang tinuod nga kaalam nga giniskutan sa balang nga kasulatan, dili actually on the basis sa kataas sa atong IQ, kundi sa atong pagkahibalo sa kamaturan o pagsunod niini, bisan pang ang uban niini lisod sabton sa tawhanon nga kriteria. Sama sa mga milagro nga ginahimo sa Ginoo. Walay human instrument nga mo gauge may tungod sa veracity niini o sa authenticity niini. Gawas lamang sa atong pagtuo diha sa atong buhi nga Dios. Okay? Pipila ka mga butang nga akong gi-underline diri sa atong lesson. Ingon siya, the truth is we should remember the fact that even our reasoning power is affected by sin and needs to be brought under the reign of Christ. Okay? So dunay daghan nga malimitasyon ang atong kaugalingon mga kaigsunan. Gibuhat ta sa Ginoo, dili kita ang creator, we are only God's creature. Busa i-submit nato ang tanan bisan pa sa mabutang nga dili nato masabtan, because after all mao na siyang tinuod nga manifestations of faith. Gingon usab dinhi sa atong lesson, biblically speaking, our human reason is not created as something that functions independently or autonomously of God. So dili ta makaingon nga kining atong rason dili ni dapat scrutinize sa kamatuoran nga dapat nga naa sa balang nga kasulatan. It should always be subjected to the truth. It is only when we accept God's revelation embodied in the written word of God as supreme in our lives and are willing to follow that is written in the Bible that we can reason correctly. So kinahanglan mga kaigsunan nga atong dawaton ang gipadayag sa Ginoo dinha sa sinulat nga mga pulong diha sa balang nga kasulatan as supreme in our lives, o nga willing ta nga musunod diini. Mao ni tinuod nga kaalam. Gani si Apostol Pablo nagahatag og pahimangno dinhi sa naman ni sa atong lesson, no? Pero basahon na ni nato sa 2 Corinthians chapter 10 verse 5. Ingon pa niya, casting down arguments and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing every thought into captivity to the obedience of God. So ang tinuod nga pagkahadlok sa Ginoo nga sinugdanan sa kaalam, mao kini nga atong ipadaplin ang kaugalingon nato nga argument kung nakita nato nga kini wala gina-approve sa balang nga kasulatan, and instead we should bring every thought into captivity to the obedience of God. Ang kaalam ug ang rason sama kini sa usa ka polished nga metal. Kay bisan giunsa na nato pagpasinaw, kung naara na sa ngit nga digsuon, dili gyud na siya mo shine. Okay? So kinahanglan na nato nga dadon sa kahayag, i-expose nato sa light aron nga makita nato ang iyang brightness o ang iyang pag-shine ini. Maingon man usab sa kaalam, bisan unsa ka learned, bisan unsa ka intellectually bright ang usa ka individual, apan kung wala siya sa kahayag sa kamatuoran, sa gihapon dili di mo silbi nga kahayag diha atubangan sa Ginoo. Kinahanglan it should always be reflected and connected to the true source of light, and that is the Bible. Kaya kini tawhanon bitaw nato ang pagbana-bana bisan pa sa mga panday, no? Mabitaw na nga naanay sila yung mga instrument nga ginadala. Ako dili man ko panday, pero kung halimbawa mo maningkamot ko nga mahimong panday o gamiton lang nako ang pagpamanday base sa akong pagtan-aw, base lang sa akong mga pagbana-bana, no? Kaya nang ginatawag nga ato lang mata-matahon, dili nato gamiton og tape measure, dili ba nato gamiton og skwala o uban pa, posible mahiwi gyud. Kay dunay usa ka butang nga paminaw nato dinhi nga side, maayo kaayo, pero kung imo siyang i-measure gyud sa tinuod nga measurement nga mo decide o mo judge sa iyang accuracy, makita nato dili gyud ay mao. Mao man usab kini, dunay mga butang nga para nato insakto, pero ang measuring o ang litmus test mga kaigsunan, it's always be
the Word of God, no? Ang balaan gyud nga kasulatan. Okay? So hinaut nga ang atong approach sa balang nga kasulatan mao nga dili nato siya i-criticize, instead ato siyang i-obey. Dili nga ato siyang i-correct, instead tugutan nato nga kita ang makorek aron nga matutulan gyud nato ang husto nga kabubuton sa atong buhi nga Dios. So kini ang atong pag-ampog ang Ginoo magapanalangin nato karon nga hapon.